So what's up sa inyo guys? Welcome back sa akong channel, no? Mato may karon og kuan sa abandoned house. Sa abandoned house may karon guys, no? Magmasta kay madakpan tas kuan kuning curfew. So tara guys, uban ni ninyo kami upat narade sila. Ha? Asa ko? Asa ko? Asa demo? Na hindi mo din yung abandoned house guys, no? It's called White House. Welcome to this house. Na, corn beef 19 na to. Kita na sila sa corn beef 19. Corn beef 19 guys. Ha? Corn VIP 19. So lami kay dire guys, no? Kung dili mo taga dire, wag gid mo katuod ani nga asa ni dapita. Nay. Iyo ko dilo. Ano man na matagap. Ilhan mo daw na. Ilhan ay dagak good. Tumpag na lang nik tungod sa bawd. Nay, kana lang nagpabilin. Pero siya wa ni siya. Okay. Visit mo. Bay. Si problema na to bay. Naabot ko niya. Yun. Paabot eh kati. Naabot ko niya. Wag gubot ko. Do? Wag gubot ko niya gapo ya ka ani bayhana eh. Unsa ka? Iya swimming pool guys. White House. White House store, tara. So guys, Sorry tamo sa amo ito. sorry tamo no sa White House nga kani garage ni siya diri ano. Mo ni ang kuan sakayan kit. Mga lindot na balay sa una na karon. Kalindot lain na. Nagtikalindot nga lain na. Kwarta sir. Ma chuy. Nagtikalindot lain na guys mong niingani na guys. Mana kalindot ng lain. Maning lindot na lain. Mo ni ang garage. So kita nimo na kan diri kanang suna kanang kani. Nay, White House store ta diri guys. Saladan mo na. Ha? Saladan. Saladan. Get White House. Mo ni ang kan, mo ni ang office ni Donald Trump sa una. Nonsa. Guys, no modern ang Nailinin na yung mga pang drawing nila guys nga sa tas gawas. Na sila kamunggay. Kamunggay din na sambag mo na. So guys, nang kamunggay sa amo guys. Kamunggay wow. Iyan ang kamunggay diri guys boy. Lami ko yung murag kon. Salad. nagsalad nga. Kamunggay sa amo. Oh, ano yung asada? So hi. Lemon mangga. Lemon mangga na ay. Lemon mangga sa amo. Lemon mangga din na din. Oh. To. Di. Sala. Ha? Sala. Sala din ni Troy. Sala na. So, mo na mga tuko no. Abanganan dahil ni karon ang tag 3,000 ang buwan. 3,000 ang buwan barato ra. Barato ra guys. Oh, prelimpyo. Limpyo nya kan ni. Unsa man diri pit. Lababo. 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 Sina with lababo. Lababo with kusina. Oh, nakana mga kwarto. Kwarto sa una mga kwarto. Kwarto kani kwarto ni siya sa una daw. Ah, kwarto. Ugaw lang no. Kani butanganan sa mga sinina sa una, napa na sinina. Sinina ko na diri Naa diri ang mga sinina, mga boardinganan. Okay. Okay. Una sila mga kamatisan. Kamatisan. Namo kamatisan. Dira unsa man na diha? Kamatisan namo dira nakana man ang building namo. Building din ninyo di. So pila man abay? Tanan. Kuan 3,000 ang buwan yun. aw kung kana di tanan ni apil tanan karto 30,000. To. Oh my god. Buwan. Grabe. Dako magyuto. Oh, dakong yuta. Sa kuko. Oh, kuko. Sige. Magyuto sa kuko. Mo kada ko ani grugal.
Oh, daw Sugal. gol na. Napay form no. Kamutihan na mo. Kamutihan. So, Walay sod kay naiba to. so guys, yan na sadta guys. Asa na sadta? Hindi na sa mga plato. Na mga plato na. Nanay plato. So, kung kinsa gito eh, mabang dire, tawag lang mo sa Y number. Mama. May number na may cellphone. Lo nalumpag boy. So Guys, guys, pag hinay mo dire bike kay ginay mo dire guys kayo. kay nalumpag man. Lumpag tagma lumpagan ka dire. Oh, guys, no. Guys, Dire may maagi, sado kayo. Kada kigana no. delikado kayo na siya guys, no? Hmm? Kumwagi ka diya. Pag hinahinay, Pagkampo na lang. mag-amping. Kay wala bay happy nag-amping nimo kay binuangan na ka permente. Wala Spider-Man ni bay. Kaya rin mo bay. Kaya bay. Tara bay. Spider-Man ba ya? Di lang ko bay, kay mabuang ko diya bay. Ah, di lang ta bay. Mano yan, sudlanan guys. Sudlanan. Dere CR gapon. CR ni no? CR. Naita ay diya. Na, pero ka box CR dire. Saon na. Oh, bisag na CR na gapon alibang. Oh. Ta isa erong atawa. Mga taing ero nga tao, sa mga taon mo eh. Kana ba? It's mindset ba? Tuga. Tog man mo. Ano ka tog? Mga to no? Gabi kaya mong paglibot-libot sa White House. White House store. Yeah. Nami ila-ilahon ninyo. Naray tampo na siya guys. No. So, mao to gina guys no para tanawon ninyo guys. Naday ko'y kamayan. So, mayan din ni Mayan. Pitchki no. Kamayan ako dira. Iya man daw, mo man daw ning White House right no. Oh, ako nagipalit og kan 10 million. Ako gipalit 10 million mo, day 30 mil ang kan eh, 30 mil ang bayad sa kabuan. 30 mil ang buwan. Na para Siya di mabuang Kain pa. yo sa mga barkada na ako. Sa inyo guys kanamanan aw karon dira kana mo iyo. Gabang. So abang alam mo na pa swimming pool. Na swimming pool. So Tinaw ka nig mga swimming pool diri. tinaw nakitaan magay mga bato galaw tinaw kayo eh. Bato ho. Mga nagitawag nga invisible pool. Invisible pool. Wow. Invisible pool. Oh, tunay. Tunay ni guys kay invisible pool man daw na siya guys no. So na pa nanurok mga bugas diyan no. Oh, Bugas na. kamayan na. Kamayan. Pwede ra ka nigsam ni mo invisible pool na kamayan sa loob. Ikaw mayan sa loob. Oh, na tubig no. May tubig eh. Wala ba sa hotel no? Wala basa. Wala basa. Ano invisible pool? Pool na. Invisible pool. Mga dato na dire. Wala kayo na para ninyo 30 mil. Gitiles pa ninyo ang kuano? Tiles pa oh. No? Nagdira pa din nyo. Napay dagat nyo malantaw. Lantawa na ninyo guys oh. Mo na mga dapo. Mga nila lang mo abang sa tano eh. Ang nig mga diring. Sulit na inyo 30 mil ang buwan. Sorry na tayo nilang buwan na unsa. Kada ko ani nga balay na unsa na raw. Numsa. Unsa ang tao mo eh. Dako ang lugar. Sige mamugkatog mo. Sa pila ka tama sa ikot diri. Dahil sa buwan. Ay sa ikot diri. May bandit ka tao. To. Syaro, may bandit ka tao nga. Take note na guys. Isusin nyo ang patakan ka. Hindi ka mambak diri. Pwede ka mambak. Makamatay ka. Sige, mambak. Tama no dagat. Tumal swimming pool. Invisible pool na mo. Ano nagitawag invisible pool kay di mabasa. Guys, may story din sa ako sa balay sa White House diri. Sa una tinaw kay ni alam ni kay din na balay. Kadyan kay na muyo, dato ko pinakadato diri sa balay. Ako kay ni laro. Walang na dayon. Na lay na puyo. May na kuyo. Tasa ng tagiya karon na ni. Kinsa lalay tao diri gyud mo ni. Kuan Yutanan. Diskohan. Diskuhan. Kuan na mo tawag yung palit og 10 million. To. Ako na katagihan ni. Ana ko kapobrito.
Ano magkapobre? Sagay parta. Kapalit ko ani, bisugbi niya ako. Gago. Di ba kayo? Gay! Amid niya sa una ang mga boring. Ngaray. Alingit ng duha, basta makabas magkita sa ating na video. Click here. Click here, subscribe, notification bell. Say story about the race. Sama. Wa day. Sama na. Ito. Say story. Sa story sa Say story sa White House. kuan dire daga dire ka babalaghan na nagay gabi basta mo rin kay makita mig na magtuwad. Ya abi na mog sigbin. Ta. Kaibaw na mo. Kaibaw na mo kung unsa na nagtuwad duha ka buktaw, no. Gagalutaw. Ikaw, unsa may mga story dito sa White House? Wala ko story. Okay, nagtiman naman ni Hector. Nagtiman naman sa story. No. Yes. Basta nagdagan ungo dire. Nagagawa mo diri. Oh. Mga gahi lagi diri, mga tao diri lagi. Sa maong daghan ni story diri kay na burikat na tanan. So, na naman kay nagkasira diri yan ang sound mo. Kung wa may kwarta nga ipang lodge ninyo. Nga nila lang mo magdala lang mo banig. Libre na ba? Libre. Libre na de. Derby. Libre sa karon. Sunod buwan, dira na. Pangabang. Habang na guys na isa. Amon tay lingaw. Dagdag So mo kapalipay. unsa man ni? Botellas. Ngong mo kabay. Nga naman. Ngong mo ka. Mungay ka ningog mo. Ngog mo. Ako kay Kay ako naginom. nagingog mo ko kay morgapon, di gapon magkakamo. Ano? Diyan ang gilagda. Sige pag-save this. Send yung mga video mo. Higda. Collab mi kayo mo koy ako. Nag-collab mi kayo mo koy ako account sa Facebook di YouTube. Collab niya. Pero wa kay YouTube channel. Oh, nag-collab mi pero wa ko YouTube channel. Collab din. Unsay tawagan ng collab? Sponsor. Collab sponsor by Realme. Realme. Bako naman Samsung. Natog mo. Bye-bye. Bye-bye. So guys, nga na ko to mga atong video karon no. So don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated po kayo sa akong mga bagong videos na akong ipang-upload mga dako. See you in my next vlog mga dako. Peace out.